Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Mga igsoon, nianata sa ikaupat nga Domingo sulod sa tuig nga ordinaryo sa atong simbahan. Nya kaning Domingo gihalad ni siya as National Bible Sunday o Pro-Life Sunday. Nya karon sang adlaw matapos ang vocation campaign sa atong mga seminarians nga ni adinhi nag-alagad, nya ato sa silang iampo padayon nga naon tay mga bukasyon nga mo lambo ang bukasyon sa pagkapari o pagkarelihiyoso dinhi sa atong archdiocese. Ato karong padayon sang iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan, labi na sa atong nasod, o nga ang atong mga benefactors and donors nga siging tabang nato dinhi, labi na sigig palit og mga slots nga unta punon sa Ginoo sa mga grasya nga ilang gikinahanglan ang ilang kinabuhi. Atong andamon ang atong kaugalingon, pinaagis paghinumdum o paghinulsol sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, o kaninyo mga igsuon, nga nakalapas ang dako o yamot, sa huna-huna, sa pulong o sa buhat, o sa wala pagbuhat, sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
magampo kita. O Ginoong Dios namo, itugot nga higugmaon kanamo sa tibuok kasing-kasing, ug nga higugmaon namo ang tanang mga tao sama sa imong paghigugma kanila. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinotlo gikan sa basahon ni Propeta Sophonias. Pangitaan ninyo ang Ginoo, kamong tanang mapaubsanon ug nagmasinugtanon sa iyang mga sugo. Buhata ang matarong ug pag mapaubsanon, basin pag mahilikay kamo inigabot sa adlaw sa kasuko sa Ginoo. Ibilin ko dito ang usa ka katawhan nga mapaubsanon. Mudangop sila kanako sa pagpakitabang. Kadtong nahibilin sa Israel, dili na magbuhat og dautan ni mamakak pa. Pasibsibo nila ang ilang kahayupan ug mamahulay sila nga wala nay angay kahadlokan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Bulahan ng kabus diha sa Espiritu, kay ilang gingharian sa langit. Bulahan ng kabus diha sa Espiritu, kay ilang sa langit. Ang Ginoo kasaligan hangtod sa kahangturan, nagamping sa katarong alang sa dinaog daog, nagahatag og pagkaon sa gigutom. Sa mga bihag ang Ginoo nagapaling kawas. Bulahan ang kabus diha sa Espiritu, kay ilang gingharian sa langit. Sa mga butang Ginoo naghatag og igtatanaw, niadtong nahilukapang Ginoo nagpabangon. Sa matarong ang Ginoo nahagugma, sa mga langyaw ang Ginoo nanalipod. Bulahan ang kabus diha sa Espiritu, kay ilang gingharian sa langit. Sa mga ilog sa balo ang Ginoo nagatabang, apan ang dalan sa dautan iyang gisalikwan. Ang Ginoo moari hangtod sa kahangturan. Ang imong Dios o Sion, latas sa tanang kaliwatan. Alleluia. Bulahan ang kabus diha sa Espiritu, kay ilang
Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Mga igsuon, una-una kung kinsa kamo kaniadto sa pagtawag sa Dios kaninyo. Pipilara kaninyo ang maalamon o gamhanan o tinamod sa kadilingban sumala sa tawhanong pangisip. Gituyo pagpili sa Dios ang giisip sa mga tao nga walay kapuslanan aron pagpakaulaw sa mga maalamon o gipili niya katong giisip nga huyang aron pagpakaulaw sa mga taong gamhanan. Gipili niya ang mga sinalikway o tinamay o gipakawalay bili sa mga tao aron pagpaila nga walay bili ang giisip nga hinungdanon sa mga tao aron wala gayoy makapagarbo sa atubangan sa Dios. Apan kamo gihiusa sa Dios kang Kristo Jesus o gihimo niya si Kristo nga atong kaalam. Pinaagi kaniya nahimo kitang matarong atubangan sa Dios o kita nahimong balaang katawhan niya o gihatagan kitag kagawasan. Busa sumala sa giingon sa kasulatan, ang buot magpagarbo, kinahanglan magpagarbo sa mga butang nga nahimo sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat Sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa pagkakita ni Hesus sa katawhan, mitunga siya sa bungtod ug milingkod didto. Unya mialirong kaniya ang iyang mga tinun-an ug gitudluan niya sila niining mosunod. Bulahan ang miila nga sila kabos sa mga butang espirituhanon kay ila ang gingharian sa langit. Bulahan ang nagsubo kay lipayon sila sa Dios. Bulahan ang mapaubsanon kay makadawat sila sa gisaad niya. Bulahan ang nagtinguha sa pagtuman sa kabubuton sa Dios kay tagbaon niya sila. Bulahan ang maluluyon kay kaluy-an sila sa Dios. Bulahan ang putli o kasing-kasing kay makakita sila sa Dios. Bulahan ang naningkamot nga managdait ang katawhan kay isipon sila sa Dios nga iyang mga anak. Bulahan ang gilutos tungod sa ilang pagsunod sa kabubuton sa Dios kay ila ang gingharian sa langit. Bulahan kamo kung bugal-bugalan o daog-daogon sa mga tao o butang-butangan sa tanang matang sa kadautan tungod kanako. Paglipay o pagmaya kamo kay dako ang ganti nga gitagan kaninyo didto sa langit. Giingon usab nila niini pagpasipala ang mga propeta nga nahiuna kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa atong unang pagbasa, gipahinomduman ta nga kini di ay pagpaubos maogyoy Yahweh aron himuon ta sa Ginoo nga gamhanan ug mapahimusla nato
ang tanang gustong ihatag sa Ginoo, ang pagpaubos. Linghiay mong tupad ing na unsa man ka mapaubsanon o mapahitason. Ana siya. Daghan kay tagipangayo os Ginoo pero di gina nato madawat kung dili ta magpaubos. Mao na diri sa atong ikaduhang pagbasa or sa atong salmo ang ato ganing tubag, bulahan ang kabos diha sa espiritu kay ila ang gingharian sa langit. Sa may pasabot ana kabos sa espiritu, kana bang muangkon ka nga ikaw dili maoy tag-iya sa mga butang nga naa nimo. Mao nay mapaubsanon kamaong mudawat sa kamatuuran. Ika ba'y naghimo anang imong buhok? Mo na ayaw pangangkon nga imo ng buhok. Ikay naghimo anang imong kilay? Ayaw pangangkon nga imo ng kilay. Ikay naghimo anang imong bana? O ayaw pangangkon nga imo ng bana. Ikay naghimo anang imong asawa? Ha? O ayaw sad pangangkon nga imo ng asawa. Ikaw ba'y naghimo anang imong anak? Ha? Be klaruha ko no be ikay gahimo anang imong anak? Ikay nagtaod niyag dunggan, mata, ilong, bakba, ikay nagtaod, tiil, kamot. Wow, oy. Ayaw pangangkon nga imo na. Simple kayo. Mao na siya ang kabos. Kay kanang taong kabos, di gina mangangkon, igingon nimo kinsa maning yuta inyong gipuyan sa ilaning ma'am. Ay, kabos manggod mi. Kaning uma, dakuan nimo uma. Ay, kuan rami oy gisuhulan rami ani. Di gina mangangkon. Basta kabos. Be ka na be. Ikaduhang lingi. Ing na muangkon ka sa inyong balay. Ina imong giangkon to inyong balay. Ana. Kana bitang inig blessing sa balay, kana inig blessing sa balay, unsa may meaning ana? Usas mga timaan ana nga imong giangkon nga ang Ginoo mo'y tag-iyas balay. Mo na siya. Pasabot imong gipuy-an ang balay sa Ginoo. Awa mo kasabot ana? Kanang blessing ba? Mao na kay wa mo kasabot, gatuo mo ang blessing pagpapahawag demonyo, pagpahatag og swerte, mao na uban na din ang sablig-sablig ang mga sinsiyo, ana nya unhan pa anang siging dugo-dugo anang mga manok mo na inig blessing na kung atos mga bongbong nanay mga dugo itong gapisik-pisik nako gatinig basay baka ni sila dinhi nga ano naman naman ni mga dugo ni hantos CR ngadtos mga bongbong mga buangon mo ana pag-angko na nga ang Ginoo mo'y tag-iyas balay mo na imong gipublishingan. So na siya kay ang balay is a great blessing. Pader blessingi among balay aron nga daghan ang grasya nako. The fact lang nga naa mo'y balay nga giblessingan kadako na ang grasya unsay gusto niyo masunog ni. Imo manggong giangkon nga imo mo nang kuwang. Nga tanawa dire unsay gitudlo ni Kristo sa ebanghelyo. Ang atong mga gikinahanglan nang inahanglan tag gingharian sa langit mo na inta moabot kanamo ang imong gingharian. Unsaon man aron maangkon ang gingharian? Ingon siya diri, bulahan kamong mga kabos kay inyo ang gingharian sa langit. Bulahan kamo kun lutuson kay inyo ang gingharian sa langit. So mo na ipamaagi, tagaan ta niya gingharian sa langit, gingharian sa kalinaw, gingharian sa kalipay, gingharian sa pagkaway kamatayon, gingharian sa kahiusa, pinaagi sa pagkakabos nya mudawat lang ka nga lutuson ana nya nang inhanglan sa ta nga lipayon tas Ginoo Ginoo taon hupaya taon ning ako mga kaguol unsa may gingos Ginoo dire bulahan kamong nagsubo kay lipayon kamo sa Dios pasabot di ay ayaw reklamos mga kasakit dawatan ang imong kasakit
Kung ang imong naong mo, imong kasakit, dawata. Di ba ang sunod, malipay ka. Dawata ba? Lipay na yun ka. Kanang imong tupad, lingi na sugod karon ako nagyug kang dawaton. Nawa, di ba mo katawa na? Thank you, ha? Sige na, lingi ba? Sa no, mga yawan on sa kay mustanan, di gyud mo lingi. Nya, nangita sa tagkatagbawan, Lord, tagai in taon ko contentment. Unsa may contentment diri sa Ginoo? Ingon din siya, bulahan kamong naningkamot sa pagtuban sa kabubuton sa Dios kay iya kamong tagbaon. Nanako, pari ko, maningkamot ko magtuman sa kabubuton sa Ginoo. Na di jud ko manguyab, di jud ko mupaanak og babae, di sa ko makigsugat-sugat og babae. Tagbaw kay ko sa kong pagkapari. Oo. Pero magsige na kog pangwarta, sige na kog pangitag babae, mga chicks-chicks, ana, nya magpuyo-puyo na, nanako dito'y suportahan. Din adyo ko matagbaw, bisan sa kolekta. Magsige na dyan yung kuwang pamanggin niya. Kuwang pa ganun. Di ba? Di ka matagbaw. Ikatulong lingi sa imong tupad ing na musta man karon tagbaw kasi imong kinabuhi. Makaingon ba karon nga wala ka nang hahanapin pa? Kisa may makahimo na ang nagtuman sa kabubuton sa Ginoo. Tanawa ra gud nang mga manag-uyab nga maghimog sala, mag-premarital sex, din agino na sila matagbaw sa ilang panag-uyab, magsigi na gud nag-away. Pero kana gyud wa mag-premarital sex, tagbaw kay na sila malipayon kay na inig-date ana nila, inigbiya, nindot kay sila mga naong dasig kaayo. Tanawa nang mag-date nya sangko gid ngadto sa gunoyan. Di ba inig-uli ana minghoy kay nag mga naong luya ba? Igingon sa uyab hatod motor ko lagi lakaw to. Pero kanang kuan kanang naglakaw ra wa gyud manakay motor, naglakaw ra panington pa na sila maglangay-langay pa naglakaw sa daan. Inigbiya na ari na ko lagi igling ay gamot lang dala wala kadto dugay kay tanan magsige pa nang ganana nya inigadto na sa nas kwarto tan-aw na sa nas video call wa ko kasuwayan ha wa ko kasuway di ako lang nang gi-imagine ba suway ninyo premarital sex tan-aw na tong malipayon pa ba mo inig uli din agin mo matagbaw sa inyong relationship. Bisa ka na mga magtiayon, magamit anang pills, kanang kondom, IUD, withdrawal. Din agin na sila matagbaw sa ilang sexual life. Tinuod ka na. Magtuo. Kausan pa din, mura sa kag nakasuway. Di alagi nas ibanghilyo. Wa man mo nagtuman sa kabubuton sa Ginoo, din agin mo matagbaw. Para na sigig pangural sa balay, natagbaw na sa ilang balay, ngagikural. Di yun. Musamot na sila karatulon. Kanang nangural, pero kanang wa mangural, tagbaw kay nas kinabuhi. Wa ginay depression. Nga naman, inig-ables balay, pultahan na sad sa pikas balay. Uy, day, good morning. Siya ko, good morning. Linibakay na yun. So, lingaw kay kinabuhi. Pero nangural ka, inig-abli, kural imong makita, ikarang usa. Sus, laaya. Ang pika sa di sad makitan kay nangural sad, muragyod mo, naas bahak. Way tagdanay, pero daghan, kasi kitay, way tagdanay. Nagtagdanay din na das bahak. Kadindot bangod pa din, Manila Memorial. Tanawa dito sa Manila Memorial, nagtagdanay ba na sila? Naay mga balay, pero way tingugay. Nindot ba kayong balay dito sa Manila Memorial ni ikon ko kusos gani wa pa lang ni himo ang balaya gipalit pala nig slot wa ano ta turot na tatong slot namo sige panindot anang mga balay anang mga patay o nya human way tagdanay parehar sa nas inyo mga balay sige mo panindot pero wa mo'y silingan mo na gisaolog ron ang Bible Sunday
pahinomduman ta nga ang pulong sa Ginoo kung atong sundon mao gyoy sinugdanan nga mahimo tang malipayon, mahimo tang balaan o gamhanan. Happy sa tong usa malipayon, balaan, holy o gamhanan, powerful. Oh, mo na ingon sa ikaduhang pagbasa, kinsa ragod mo kaniadto? Kinsa ragod ninyo ang mga sikat, pero tan-awa karon porting sikata. Si San Roque kinsa ragod to? Si San Isidro Labrador kinsa ragod to? Si Pedro Calungsod kinsa ragod? Si Father Siano kinsa bitaw kinsa raman ta tan-awa nang nag-alagad og simbahan karon ang ato mga seminarista nag-vocation campaign kasagaran anak nila mga sipunon sa gayna tanawa ini kapari may na kaya namudag sakyanan kinsa ra gud sa una ako kargador ako sa una nya karon mamaligya nagslap ako sa una di ratagdon manguyab gani ko usahay nganlan pa kog batig naong una pa ibastid pakapinan pagkabati ni mugnaw sakit oy og nauso pa nas una kanang ouch yun. Wala to mauso sa una ouch sakit oy pero karon kato naghingana kog batig naong magsigi nagpa-selfie oy pader selfie ta sige sa kong bagid selfie man ano ay salamat na malit og slots ha ang atong SNJP Santo Niño's Joyful Power karon ra to Kutob 29 nakaselebrate atong Biyernes Portigyong nindutas atong celebration the whole novena og sa atong culmination so Spit Senior praise the Lord nindot kayo daghan yung nakaingon hasta ako nakaingon jud ko grabe jud no celebration nindot kayo no so pwede na mo mga matay karon nindot so kay salamat sa tanan ni participate labi na sa atong mga dancers sa atong mga PYCC nga ni facilitate og sa tanan ning cooperate ngano man tungod kay atong gisunod ang pulong sa Ginoo nya ang pulong sa Ginoo mahimo sadtang pro-life mo na gitawag sa ron og pro-life Sunday kay ang nagsunod sa Ginoo mahigugma gyud kinabuhi higugmas kinabuhi. Sige. Lingi ay mong tupad. Ingna sugod karon ampingan ko ng imong kinabuhi. Sige na. Ampingan ko ng imong kinabuhi. No. Unsaon pag-amping ang kinabuhi sa tao? Ayaw ibutang sa peligro ang imong isig ka tao. So kung ang ilang agianan bati himo ang nindot. No. Kay mamiligro madakin as unya na nya madakdak, sleep disc, paralyzed na. So imong simintohon nya og gamay kaayo ang daan, imong gubon, imong kural, imong padakan aron main lang pag-agi. Nya imong butangag suga. O di ba? Nya ang kinabuhi sa bata nga naastiyan sa inahan. Ayaw imni og pills, ayaw pag-ayudi, ayaw pag-kondom, kaya ang kinabuhi imo nang gibabagan, labaw tanan, ayaw pag-abortion. Ampingi ang kinabuhi. Kanang imong asawa, imong paimnog pills, imo nang gibutangag chemical iyang lawas, makanser na, breast cancer, ovarian cancer, cervix cancer, makanser in tao na. Tungod lang anang imong kahadlok sa kinabuhi nga mo abot ayaw ay nya lain pag yung paghazard sa kinabuhi ug magbuhi kag panginabuhi sa manang pigiri ayuhag himo nga dili manimaho sa imong silingan kay kanang baho sa pigiri nga mosakit ang atong os kasakit usahay pollution kana you are killing
softly sa imong silingan. Muna ang kalibutan karon is polluted kay na ang atong panginabuhi ni resulta og pollution sa kalibutan. Ayaw paningkamot nga mabuhi ka unya mamatay imong silingan. Kung maninda sad ka, ayaw anang kilid sa karsada. Kay ang mupalit sa imong tinda tuas karsada gabarog. Unyag na aroy reckless driver. Matapsinga na siya. Ikaw nakakwarta, siya patay or maospital tungod sa imong pagpangwarta. Kay ang imong customer nga mobuhi nimo kunuhay, imo manggibutang sa hazard. Ang pingi ang iyang kinabuhi. Ayaw mo pagparking sa inyong sakyanan ni anang labi na gyud ka ng mga barangay road hasta sa national road, provincial road, bisan pa ganing interior road. Ayaw parkinging karsada kay imong gihazard ang imong silingan. Mapalit kag nindot nga sakyanan haron magsakay-sakay ka ana kay secured kuno ka, pero imo nang gibutang sa peligro imong silingan kay ang karsada imong gihimong parkingan, buangon ka. Lagi. Muna bulahan ka mong mga kabos. Kay ang kabos muhuna-huna gina sa silingan. Kinsa may maghinatagay sibuyas. Silingan, tanawa mga dato galali sa presyo sa sibuyas. Kinsa may maghinatagay asin o buwad, silingan. Oh. Kinsa may maghinatagay asawa, wa. Maghinatagay asawa, silingan gyapon. Ako kadaghan akong nakitaan, nanganak ang ilang silingan, perting pobriha, niya ang bana, construction worker, unsay gibuhat sa silingan, siya nang laba sa mga bulingon sa ilang silingan, kay mabughat unya. Na inihimo ana nga naagapuyo subdivision mga dato oy sige day ari lang na imong labanan ako lay laba ana kay mabughat unya ka bag-o ra ba kang laba nya ayaw pangalsag bugat ha ana nas mga kabos nimo makita tutok nako sige ko na be katapusan lingi ing na imong tupad ing na ug na kay bulingon ako lang say laba ing na kono be asa suhol dayon suhol oy sa amo dito sa bukid palihog utan lang kag munggos ana dayon palihog tukod sa balay utanan lang munggos dinis ato sus bisan ka na yung ato mga sasing kids trapo lang daga may 20 dayon grabe ya wa nagi libre ba kay mga dato naman ta kwarta manggoy sentro bulahan ka mong mga kabos sundo nato ang ebanghelyo aron mahimo tang pro life mahimo sad tang pro vocation and pro God nindog na ta nagato ako sa Dios Amahan makagagahom sa tanan magbubuhat sa langit ug sa yuta ug kang Hesukristo yang anak nga bugtong Ginoo nato nagipanangkon sa lalang sa Espiritu Santo gianak ni Maria nga Birhen gisakit sa sugo ni Poncio Pilato gilansang sa krus namatay ug gilubong mikunsad sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw na banhaw misaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan gikan dito mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, ang Ginoo sa kanunay nagmatuto kanatong tanan nga mituo kaniya ug nagsunod sa iyang mga pulong. Malaomon kita ug mapaubsanon nga moingon, Amahan, dungga kami. Amahan, dungga kami. Alang sa simbahan ang katawhan sa Dios nga mahimo silang buhing ilhanan sa iyang mahigugmaong presensya, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami.
alang sa nangulo sa kalibutan ug sila nga anaa sa pangagamhanan nga sa kanunay tinguhaon unta nila ang katarong magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa atong parokya nga ang matag-usa makanunayong musaksi ug musalamin sa kaaghop ni Kristo diha sa atong inadlaw-adlaw nga panginabuhi magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang kanila nga nagmasakiton ug naginusara nga ang gugma sa Dios magmanggiloy-ong mualim kanila magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang kang halangdong Teofilo kamumot nga isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa tanang mga kalag sa purgatorio, ilabi na ang mga nahikalimtan na nga makadayon na sila dito sa langitnon og tunay gingharian, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Dios among amahan, mahigugmaon o gamhanan sa tanan, dawata kining among mga pagampo nga gituboy des gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, nagahalad kami diha sa imong mga altar sa mga gasa nga timailhan sa among pag-alagad kanimo tungod sa imong pagdawat nga maluluyon niini mahimo kini nga timaan sa among kaluwasan, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ang tanan nga mga butang madako siya o magamay imong mga binuhat.
ang mga kausaban sa takna ug panahon nagatagad sa imong mga balaod. Gibuhat mo ang tao sumala sa imong larawan o gitugyanan o gahom sa pagbuhat uban sa tanan niyang mga kahibulungan. Imo siyang gihimo nga imong alagad aron sa imong ngalan magdumala sa kalibutan ug magdaig sa imong himaya diha sa tanan nimong mga binuhat pinaagi ni Hesukristo among Ginoo nga gidaig o gisangyaw sa langit o sa yuta sa mga anghel o arkanghel sa wayhunong nga awit sa ilang pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ningadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo.
Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan ni ining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na gyud ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ani nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nga na kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit ng amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala
ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ko angay nga mokalawat kanimo, apan pamulong lamang ug maayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen.
Magampo kita. O Ginoo, kay imo kaming gilig-on sa gasa sa among kaluwasan, itugot nga magtubo kanunay dinhi kanamo ang matuod nga pagtuo, pinaagi niining hinabang sa kaluwasan nga way katapusan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod. Karong Domingo ha, himuon nato ang special love offering para sa bukasyon sa pagkapari. Ato ning irimit ngadto sa seminaryo. So muna, ato ning ang inyong special love offering ato ning ipada sa mga seminarista kay manguli man ni sila karong hapon, atong ipadala nila. Ngari na mo, forward ng Aristobangan. Padala nato kay aron irimit dito sa atong Archdiocese gamito ni sa Opus Vocationum or the work for vocation. So, manganta ta. Salamat kaayo ninyong tanan. Unya atong iampo ang paglambo sa bokasyon sa pagkapari sa tibuok kalibutan. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Dios non nga katagbawan, divine satisfaction. Nya mahitabo ra ni kung magsigi gitag sunod sa pulong sa Ginoo dinhi sa atong kinabuhi. Salamat sa nagsunod sa pulong sa Ginoo sa pag-alagad nato or pagkamaalagaron ang tanan nga mga ministries nga alagad nato karon dito sa gawas, ang PIMAG, atong Eucharistic lay ministers, ang atong mga usherates, ang atong mga love offering assistants, ang atong mga sacristans, lectors, salmista, ang kaning atong naglimpyo simbahan, ang ato sang choir, ang atong San Vicente Ferrer Parish Choir. Tamura jud ko gaduda gibili nila diya. Ang katong nakolekta.
Basig magsagol og ang atong kolekta. Mga gilain na. Binakog na sagol kay ihurutan ni gata gato tanang kolekta. Og ang nag-offer karon pinanguluhan sa atong bread and wine offerers na sila si Mr. and Mrs. Francisco Celinia Arcelo and family. Masipang pakpak nilang tanan. So, report sa atong financial status dinhi sa atong parokya as of December 31, 2022. Atong beginning balance 1,362,743 pesos and 19 centavos. Ang atong total cash receipts sa month of December 2022 8,954,043 pesos and 9 centavos. Ang total expenses for month of December is 7,636,661 and 20 centavos. Ending balance is 2,680,125 pesos and 8 centavos. Masipang pakpak sa mga generous people. Kitang mga generous people, no? Update sa atong slots. As of yesterday, ang atong dopes na natay total nga halin nga 582 slots. Ang nahibilin 36,418 slots pa. So pakpakan nato ang namalit niini. Salamat kayo. Sa ato sang SNJP katong special slot nato nga karon na lang ni kutob ang atong pagpamaligya. As of yesterday, ang atong halin niabot og 13,284 slots. Nya napay nahibilin nga tiwasonon 1,716 slots. So hotdan ninyo palit karon. Nya ang sunod na kong report da ang husay sa tanang gasto karong Miyerkules. I-report ni nato ang SNJP. So pakpak gihapon sa namalit niini. Salamat kayo. Salamat sa dinyong tanan. Labi na gyud sa inyong pag-cooperate sa atong sistema dinhi. Ayaw mo kalimot sa inyong love offering para sa upkeep sa atong parking o sa ato dihang kaning mga CRs. Usbon ako ang pagpasalamat sa nitabang gid nato mi sakripisyo aron malampuson ang atong pista senior ni atong Biyernes. Nindot gyud kayo, no? Hasta sa dang panahon gihatag sa gyud sa Santo Niño nga may gyud kayo ang panahon. So once again, masipang pakpak natong tanan. Pit Senior. Salamat. Ang ato sa day ay mga ginikanan nga nagdas inyong mga anak og mihago sa pagmanage nila sa pagtudlo unsaon pagsimba. Salamat kayo ninyo sa inyong sakripisyo og atong pakpakan ang atong mga children nga mga buutan kayo. Salamat kay tanan. Nanimbag yun mga buutan atong children, no? Balik-balik yung mong anhi. Sige, manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausap kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.